Unsay ayaw dali tindog grabe. Ulit na balay ni. Matay, Paps. Gimingaw naman ko ginumog tuba, bay. Gano'n namin ako yung nabilitaan, Paps. Nari, Indiano ito ba na maligag tuba ba? Na, di ta dito ay. Ngano man day Pops? Abi na ko ginlo kay to pagkabot yan to ba. Kamot iyang gamit inig maginlo siyan to boy astang damaka. Sure, dia, Paps, oy. Sige, dautan na po nimo pa. Dautan lang yapon kita kaysa kung duha ka mata. Suka-suka man gani ko pagkakita na ko siya ha. Giuhaw man kag tuba no. May pagmuadto ta dito kay lain check kay sigurado ko hinlo tong iya ha. Bitaw, hinlo bitaw to ka inchik. Sige. Nagana yung istorya ito. Ay, sa Pops. Saman. Wala man ko dala kwarta di ay. Nawa tuga-tuga kag pangagdaw inumog tuba dito wa man kay kwarta. Sa man yung bataan ni oy. Sige lang. Ay mong kabala ka. Ako'y bahala tong inchik. Dali ra man ko makautang siya ha. Di ha, ko believe sa imo ha, Pops. Nya sa pa may gulat ninyo. Tuga-tuga mo panghagit wa man di may mga kwarta tara. Dali na mo. Samantan. Oh. Nawa insakto. Wala si inchik. Dali ra na ututo na nato na yung anak kay digara ko among lawas na wa man ibot tara. Daddy, wala ligon eskwela daddy. Oh, wala pa karag eskwela kay sa private ka pa eskwelahon. Tapos ipa-enroll ta ka karon. Sa private di ko pa eskwelahon daddy. Asa po dapit? Ito ka sa Askal Elementary School kay nindot kayo dito eskwelahan. Ninduta dito daddy. Excited na ko eskwela ba? Oh, nindot kayo eskwelahan dito nya. Ikaw sa bantay dire sa tubaan ha. Ako pa di pabantayon. Oh, ikaw sa bantay kay ipa-enroll man ti ka sa imo eskwelahan karon. Sige. Dire sa ka ha kay magpa-enroll ko sa imo ha. Ang lubot ni Darna nagpula-pula. Ang lubot ni Darna nagpula-pula. Hoy, sino pula-pula? Si lubot, si pula. Ang lubot ni Darna ba nagpula-pula? Nagpula-pula gihapon nga nawa man kanang eskwela. Wako di pa eskwela ni Papa kay babantay ko diri ah. Tanawa, ipabantay daw siya. Uto-utoon na to ni. Dumulag, na ito ba imong papa niya? Oh naa. Kuha sa may isa kagalon di, bayaran na mo ini, guman na mag-inom. Ni Papa bayad sa dadaan bago inom. Kabalaka mo ba, lagi may guman na mag-inom. Suki biya mi diri wa kay salig sa mo. Sige. Bantay bitaw mo ha basig ako'y makasabaan ni Papa ha. Sige na, dakanan mo diyaw yatag na. Tuba naman lagi ni, asa mong baso? Kuhaon sa ako. Tilan. Naro. Awa, dali ra kayo totoo no. Tara, lingkod na dali. Shot sa Kamay una ng hagad, ikaw una mo shot. Yaro ka dito. Labi po sa isayangan, manimo. Lami ayas tuba na yung chick ay wala yung pagbago ba? Gana ni istorya, ikaw na pulpulo. Shot. Lami agid oy. Aw, ang maayo ani. Tawagon na tutong anak ni Inchik. Armaw bug para kasabuan siyang papa. Dumulag, alisa. Saman. Naginuktok ng kadiaa. Alidriya apil ug shot sa mua. Dili ko kasabaan kong Papa oy. Di lagi tumasuko, ako'y bahala to, dali na. Hintay ka ha. Sige, madto ko da. May lingkuranan sa paglingkod ng kanay. Paano kayo, may nagkuri? Hina. Ika nag-arte ay. Hindi ko na diha. Pops. Lagi pa duman. Matik na. Yung mga padamulag ako. Inom jud. Pops, usog mo na kinaminom ng anak ni chick day. Awa kung tungo lang ako kadako ana. Kabantay ko ba? Ako ra di hubog guron niya diri ah. Taka naman ka, nag-inom ang pulmi diri ah. Shot dyan Pops. Medyo nalipong naman ko, Pops. Kay anak ni chick nga hinatag ng day. Sige, pahurot na to ni siya ha, kay siya ha, bitaw ni Papa. Imo na padamulag. Inom. Ulo. Tilag. Imo gapon. Apas, kay ganina raman may ginom. Masa pedal. Tarawa. Awang anak ni chick, ubog na ron. Hoy, ngano na hita na makatara ah. Di hubog mo la Paploy. Usa kihubog ka nila Paploy. Wala juga klaro pa batayon sa akong tubaan ba. Batay lang ka. Wa ubunan sa imo ha. Unsay ayo dali tindog grabe. Ulit na balay ni.